Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hasigutan nining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang ngano sa pagsulay. O ang atong teksto makita sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 nga nag-ingon: Kaninyo walay nakaabot nga bisan unsang pagpanulay nga dili maantos sa tawo, ang Dios kasaligan, ug dili niya itugot kamo nga pagapanulayon sa labaw sa inyong kaarangan. Apan uban sa pagpanulay siya magatagana usab ug lutsanan sa paglikay aron kamo makahimo sa pagantos niini. Unsa ang pagsulay? Kini mao ang paagi nga sila nga nagaangkon nga mga anak sa Dios sulayan ug pamatud-an. Atong mabasa nga gisulayan sa Dios si Abraham, nga iyang gisulayan ang mga anak ni Israel. Kini nagpasabot nga iyang gitugutan nga mahitabo ang mga kahimtang aron sa pagsulay sa ilang pagtuo ug pagiyakan nila sa pagdangop. Gitugutan sa Dios ang pagsulay nga moabot sa iyang katawhan karon aron sila makaamgo nga siya mao ang ilang magtatabang. Kung siya moduol kaniya sa diha nga sila pagasulayan, siya nagapalig-on kanila sa pagatubang sa pagsulay. Ang mga pagsulay mga igsuon moabot kanato kay pinaagi niini kita pagasulayan sa panahon nga gilugway kanato. Kini mo ang pagpamatuod sa Dios, ang pagpadayag sa atong kaugalingong mga kasing-kasing. Dili sila ang pagbaton ug pagsulay, apan ang sala mosulod sa diha nga magpadaog kita sa pagsulay. Gipamatud-an mga igsuon ni Abraham ang iyang pagkamasulundon ngadto sa Dios sa diha nga uban ni Isaac sa iyang kiliran, siya mipanaw sa iyang dalan agig tubag sa sugo. Kuhaon mo karon ang imong anak nga bugtong, ang imong pinalangga nga mao si Isaac, ug umadto ka sa yuta sa Moria, ug siya ihalad mo. Nga halad nga sinunog kini atong makita mga igsoon diha sa Henesis kapitulo 22 bersikulo 2. Si Job usab mga igsoon gitugutan sa pagantos. Gitintal siya pag-ayo, apan wala siya mosulti og usa ka pulong batok sa Dios. Atol sa kinabuhi ni Kristo mga igsoon dinhi sa yuta, ang mga eskriba, ang mga paraseo, gipasiugdahan ni Satanas. Gisulayan siya sa tanang paagi. Apan wala gayud niya mga igsoon itugot nga kini nga mga pagtintal magapahisalaad kaniya gikan sa dalan sa pagkamasulundon. Ang panig-ingnan ni Kristo nagapakita kanato karon ngang atong bugtong paglaom sa kadaugan mao ang pagpadayon sa pagsukol sa mga pag-atake ni Satanas. Siya nga midaog batok sa kaaway sa mga kalag diha sa pakigbugno sa pagsulay, nakasabot sa gahom ni Satanas ibabaw sa lumba ug nakadaog alang kanato. Isip usa ka mananaog mga igsoon, iyang gihatag kanato ang bintaha sa iyang kadaugan aron sa atong mga paningkamot sa pagsukol sa mga temptasyon ni Satanas. Atong mahiusa ang atong kahuyang ngadto sa iyang kusog. Ang atong pagkawalay bili ngadto sa iyang mga merito. Ug gipaluyuhan sa iyang malungtarong kusog ubos sa kusog nga pagsulay, kita makasukol sa iyang labing gamhanan nga ngalan ug makabuntog ingon nga siya nagmadaogon. Magampo kita mga kapaglaom. Amahan nga balaan nini nga takna sa kabuntagon, amo ang ginasampit ang imong ngalan, amo ang ginapaubos ang mong kaugalingon dinha sa imong trono. Niini nga kabuntagon Ginoo, among ginaampo o gilauman ang mga saad nga among nahiaguman karon, nga sa panahon nga kami pagasulayon, ikaw dili gayud mo biya kanamo, ikaw magauban gayud kanamo, ikaw magagiya sa makanunayon sa matag usa kanamo. Lig-unon mo kami Ginoo
sa mga pagsulay nga among maagian. Ihatag kanamo ang kusog ug kadasigon nga among gikinahanglan sa pagbuntog gikan ining pagsulay nga minugna sa kaaway. Salamat o Dios sa pagpasaylo sa mga sala kini tanan nga gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen.